Lagi atiman sa Diyos ng Amahan, ipaulanan o sila usab mainitan. Pagkamaayo sa Diyos nga atong manunubos, wala gihigaw ang panalangin kanatong mga kabus. Bisan siya usa ka Dios, apang siya nagpaubos, iyang gihugas ang pagka-Dios dito sa ibabaw sa krus. Ang sala nga mapula, tabunan niya sa gugma, kay gitubos kita sa Dios dito sa krus. Sa kaumahan, hulay giatiman, ginaispihan o ginabisbisan. Apan kining tanan, ang Diyos maoy tinubdan. Dato kabus ka man, iyang panalanginan. Pagkamaayo sa Diyos nga atong manunubos, wala gihigaw ang panalangin kanatong mga kabus. Bisan siya usa ka Dios, apang siya nagpaubos, iyang gihugas ang pagka-Dios dito sa ibabaw sa krus. Ang sala nga mapula, tabunan niya sa gugma, kay gitubos kita sa Dios dito sa krus. Diha sa kadagatan o kalasangan, isda kalanghaban, sila usab giatiman. Apan pinasahi kitang binuhat sa tanan, kay ginatanyagan kita og kaluwasan. Pagkamaayo sa Diyos nga atong manunubos, wala gihigaw ang panalangin kanatong mga kabos. Bisan siya usa ka Dios, apang siya nagpaubos, iyang gihugas ang pagka-Dios dito sa ibabaw sa krus. Ang sala nga mapula, tabunan niya sa gugma, kay gitubos kita sa Dios dito sa krus. Pagkamaayo sa Dios nga atong manunubos, wala gihigaw ang panalangin kanatong mga kabos. Bisan siya usa ka Dios, apang siya nagpaubos, iyang gihugas ang pagka-Dios dito sa ibabaw sa krus. Ang sala nga mapula, tabunan niya sa gugma, kay gitubos kita sa Dios dito sa krus. Kay gitubos kita sa Dios dito sa krus. Kay gitubos kita sa Dios dito